so dia, ara jeng lami aka zungan tanin so tanan. Ngantanin so. Tara guys, magbudul-budul ta dari. Guys, mga antanin so dia ara lami aka so tilapia dia. Wow, sana all. Salamat ka so tilapia. Salamat sa tagbay, ara naka so tilapia guys. Ha? Hi guys! Macong adlaw na tang tanan guys. Another day, another vlog na pod. Ubani na pod mininjo guys sa mga lakaw bitaw. Sa mga kada adlaw nga vlog. So today guys naglaag mi. Kay magbanding mi dere sa hang amiga. Amang silingan dito sa karangi nga di ana dere nagpod. Kay mulag na sa Singapore tomorrow. So magbanding mi karon guys. Kaso kim na natug pasilang ginuko. Lisod-lisod dere kay garan guys. Maghinahinay ta karon dito mga balintong daring basak. Nay baka to hala luod man ka mao man ka pasilunga. So dari mi guys na water. So das kim ning kuan ha guys kabiba. Kabiba di ah. Ni kujabid di ay ni kujabid. So guys, padong nami dato ta. Ato mi. Dadto padong mi. There's ilang house. Yes, ila rap kay bodi ka. Ila dek ka. Asa ta padong ila si? Asa ta padong? Ila rap. Ayu hasa. Sa babalintong sa ning kagwang. Ni ato ana to. Magi na pun mi dari guys sa ilang London akuan sa bridge. Ala London Bridge. Ala London Bridge. Ayo. Wait tao. Hala ginoo ko tabang. Tabang mga langit. Desa. Tabang mga langit. Pastilan. Begat ra ba ko ginoo ko hoy pastilan. Abi ko ganiya to ni liti o ning lagiti. Pastilan. Laka na kami nagap silang fish pan. Hala daghan isda to ha. Lagi nung ko guko dag lagi isda na hadlok na mo. Kana. Dahil nagkadyan mi guys, abot nagkadyan mi ila. Oh, ginawa ko. Pastilan. Wako ka shout out sa kuan sarot. Ngani man manabon man sila silang mga naong. Uy. Atong pales. Guys, di anami. Larap-rap da sane. Sige sama na. Sane? Rap. Kim. Kailan man sani mo? Cellphone na to ana po. Hawa na. Moray gi kuan guys, beut. Pre ni Kim sarap rap. Mo na magi pamistahan das nangagi. Kaso wa ni, dito man is gawas. Na, mo na kanuna ni. Pakita diha. Mao man sa guys. Mo na kanuna mag-comment sa among kuan kanang naay among video ini kada kuan ba sa tuingan sa imong kuan bi. Big, sa tuingan sa imong kuan. Wow, man. Di na to imong kuan. Basta dai puhuno ganahan na kag imong tong uploadan. Na isang kuan sa YouTube. Kaso wa pa sa dagi upload. Rap say hi. Hi sabi. Hi guys. Hi guys, busy ko guys. Busy man taon oy. Umiga ko hagpa ko kay ginuko baha sa mga anod kadto. Bagyo bitaw. Lagi. Sige suko paabot tumukuan gahapon sa kay nagsikip magbenek. Pasilan guys delikado magbutabok mi dadto sa mga anod mi. To sapa. Sakay tabukon naman sa Pero sapa. man ang pako. Sunod na naman. Oo, nilagulid mo. Larga naman na siya ugma mo Bagyo nang. man kadahang bakasyon saan man. Mo lagi sa dilaman. Wala ni ko plaglaan bisan Aso sa glaglaw pabuong sa diha ani pa. lahi ra mo pako. Pabuong sa gakas ni rap. Guys, madublig among paniud to. Mudaton ko. Merry Christmas. Dahil na ilang kuha niya siya. Ilang ka ng Christmas tree. Dahil may namista das nangagi guys. Hala, magbudol fights na kaday dahon. Magbudol-budol meron guys. Magbudol-budol. Sana all. Gaw. Lut-lut naman ka na. Gaw. Ikaw na isa daw? Wa mo ba nag-isa ka nagbantay ni Labhan? Ako na lumay. Oh, sus. Rider nes karang eh. Di ka na kauban mo na driver. Grabe guys, ang nakuagilaw tilapia. Wala ba ko utang? Nahurap na. Sagdi ra. Taon ganiya. Grabe guys, ang tilapia ang nakuha. Uy, mura ni kadaka ka to imong gidabik. Grabe guys, ang nakuha ka. So, dito nigi ka silang fish pan. No, pa man na sila paniud to na among hinom mo namo. Pastilan. Hala, wow. Hala, di sa kapajas. Sa nga na ni Bik, kanang ay natsal. Wow, tamis-tamis ni. Tamis-tamis. Siguro kay Hala guys, guys, natsal kapajas. Kim kay kaken sila. Kani may hangganahan, hapi nagdahon kay humot. Kim kaan kay tilapia? Tilapia? Wow, dyan na guys. Alam yan, tatog hapay pako. Kaso baha man good guys, di mi katabok sa sapa, delikado. Tabokunon man ditong sapa. Di ka ba yatag pako. Mo lagi, sus ginuo ko simbakom abot sa mi kagtang. Kim. Wow. Kim,
Nga ang takip. Lamia guys, oh, di tilapia ron ako ah. Bake mo na ilang leader. Gikan sa pispan? Gikan sa pispan? Di ako. Kanay. Ha? Gikan sa pispan. Grabe na ah guys, uy. Di ah. Inandam ko na nalahe. Grabe. Lale. Kawa siya na ikaw. May spaghetti lang, na birthday? Di ah, isang birthday di ah. Oh, happy birthday! Tina. Wow. So guys, maniututan ninjong tanan. Kaya dahil lang iandam nga aron ako akasong tilapia di ah. Stilan aron nakabuyag. Iututan ninjo guys. Rap na sa manarap. Kana rap. Pamunaw sa. Dai na. Kaya to sa ributang ring atuluan. So guys, mga tanin jo guys, di aron lami akajo. Kaansa, kaansa. Si Kuan, pag umangton ni Agaw Michael. Sa imong anay? Dali. Dali. Muna na Aga rin ka, sa imong an? RJ. RJ. Si Rap Rap, si Maribek, o si Agaw Michael. Ato mo wow diha, pag-hi mo. Hi, lang. Dati ragot. Guys, aron ako nga mo kajo di aron ka lami akajo. Ngan tanin jo tanan. Ngan tanin jo. Kumbati ra. Kaya guys, magbudol-budol ta dari. Naman, papahapa mo kayo sa among kagi. Ganahan. Sawa na. Ano? Nandi, kuha ko. Ngan sa may mga an sa mi guys. Steady ra mo diha, dala ka. Ha? Kita nang mga atang na mo. Dapat guys ya, inatsal. Inatsal nga kuan ka pajas. Ang lami yan. Dai na bek. Dito tayo dun tanan. Rap. Rap. Dali din yung muhangan. Ah, oo, diha. Aga. Oo, namungit na. Ato. Kag dira mong guts. Guys, mga ang tanin do, di ara lami ka tilapia di ah. Wow, sana all. Salamat ka Diyos tilapia. Salamat sa tagbay. Aron nakaka ka tilapia guys. Ha? Pwede na tayo ito mamasaw. Palit may gawda kami mamasaw. Sa pila kilo? 20. 20 kilo? Di ang kumpra na naman ko. Ibalik sa 120. Guys, tag 20 kilo. Tukad naman mo na Del Monte. Ilan? Guys, tag 20 na kilo. Grabe asa mo. 20 na kilo. Anda, umalo. Magpahurot ka na. Tungong ka na mga negosante. Salamat. Dahil na, Bik. Nantayin to. Okay. Wag na uwaw na pod mas dako. Mawaw na pa sila sa mo punit. Mawaw na pa sila, Bik. Punit tago na. Kaya guys. Nga may nga ni katuloy ng gihatod. Kaya amang gikuan. Tubig ko. Kanira ko tinik ka. Tubig. Tubig. Baso. Hindi ka ang tubig, Kim. Init ra ba ko. Saan, Kim? Kaya na tilapia, Kim. Ganahan tilapia kem? Hindi ang favorite. Kem? Ang favorite ng tilapia. Likas na ka. Mahal si Kus Gabriel, kauban. Rap. Magmahal sa tubig, wakauban. Sa. Wakauban, katang bantay sa mga nilabhan. Si Gaw Gabriel. Ang duha ka bata. Wala ito po. Nangabusog lang ito, laki na nga. Ang mantulag. Birthday man di ani karon. Birthday mang nika. Matong... Pinaingat pa sa dati ko rin sukuan, halamaw, maglamaw mo. Nga sa may mukat. Lagi na sa may mukat ka. Pinaingat pag dati ko lamaw ba. Bitaw no. Wa ba ba katilaw lamaw dati. Pagkuhan, pagulit ni Moron. Diyan na guys, diyan na pahak na. Kuan nang mga bukag, diyan nang ebidensya dia. O diyan pa dyan arang daki wa pa dyan na kuan guhing, o di naguhing na naman. Muwaw sila punit. Naga sa mga bira-birahan ni Dari. Kung bati kayo mo, balik na naman ni Singapore, mingaw na pud. Yan pa ka tilapia. Pila ng pagkatuig mong kontrata? 2 years again. Pastilan yun ako, 2 years na pud guys. Mingaw, Bik. May ngaw to. Mingaw ka dyan. Lagi. Huwag ako siguro nga na, bawal mo, hilak siguro ko na ito. Kaya ko, basta may inspirasyon ka para sa mong anak. Mau lagi. Kana nalaman isipon nato. Nga, para sa mga bata. Future sa bata. Ingan nalagay sa mananghid kong Gabriel. Okay man si Ja. Madak mo bida kaya naman ko anak baji. Kim ba? Lahid. Lahir naman ko ng laki. Kagbuha pa naman kalaki guys, awan na lupad na ko. Padahon nun, sa Lagi? kwan. Sa mga baging bata, ibilang-bilang dito. Hadlok. Nga nito guys, aga ko nabusog naman ko. Kumatibik. Napadida. Dada guys, amang ginadaan sila og karing kuan, spaghetti pababa og spaghetti pataas. Da with kuan pa na sandwich. Sabi sana, with kuan kanang na sliced bread. Oh. Shout out taga Rimares. Shout out taga Rimares. We love you. Sunod na manikik ha. Uy guys, diya pa tayo panghimagas. Kari dia, orang lami akadong nangka. Wow, day, nangka day. Diya, nangka, orang lami akadong. Nga tamis lagi kadong, Bik. Mas bahay, tubig din.
Wala naman sa grisparon, pero tamis kadyo. Nga tanjong nang kaya. Kusit, kusit. Ano, may katagba. Piki ni, tagbong pa ka naghanap kadong sudan. Tilapia guys, nailang ka galing yung pispan. Nag 20 kilo. Hatak. Guys, nag 20 kilo. Okay ra kan, dagtong sila ugma, iwa may tao lang ni. Mularga na sa umagas, manang lag, may dari, kaya makabanding pag may karidyo. Mularga naman eh. Diyan saan man na kita bakasyon, bagzo-bagzo pud. Pastilan. Amadyo sa timing, putubig eh. Pudyo na to naman, kuha na to kay Kugno man. Kay bawo na mo. Alam na guys, alam na. Nga talanjok ng kadi ah. Parang namia ka do. Wow, ang patang ka. Grabe ako na ng huli din. Nakauni ha kay. Wa na na ba? Na ba tilapia ato Singapore ba? Wow. Awa tilapia ito. Sakto do sing kita na ka tilapia Singapore. Wala dito tilapia. Wa lagi. Ano ko tilapia Singapore guys. Mutanan sa kumarabi kasi sa may singingan po. Pero bawal lamang ka sa mga palengke kay mao kumang sigig suro eh. Basi na. Di lang ganahan ang among palit na siguro. Madagtog to mga isda makuahon. Napatudan ni sa ato. Ng isda. Bihira na to sa ato kay ato Mahal dali mo. mo gagmay man ato mga kwan. Wala man ta cute. Nganahan mga ganitang kuan guys kanang bulinaw. Ba mga maka sila bulinaw dito big. Wa, maluoy man sila sa gagmay. Maluoy kita sila sa gagmay. Isda? Ay, kabalik lang. Balik ko no kay gagmay. Dagar sa Pilipinas kay masing mga tero-tero tigumon. Oy guys, masing mga tero-tero tigumon. Sayang, sud ano na, butang ang itlog paits na. Yes na. Wala masira, masira jud ani kitang diet. Guys, diya grabe ka bingka ginuupo marusip. Ang gajud. Tapi pag human sa dagkang tilapia di ana pod. Wala ka jud impas ka jud ani kitang diet. Mo di sa tabag diet ron guys, kaya dapat daghan niya. Bingka, garbing daghan na. Dai makay kag bingka dai, dali dai. Dapat kuan sa inganda ni Bik sarungsong. Mo na say sarungsong. Dai sarungsong napahak laman guys. Tara basta kay basta mo to say sarungsong dapat. Guys, mga antan jug bingka. Itodo na to, wanay diet. Na guys, ngatag bingka diya. Grabe, ara lamiya ka jus bingka guys. Data parisan dari diya. Inom na matagdaghang tubig ginagaman. Pagkuwag isa. Tengah tarong di mo kayang. So guys, tayo bingka di mga tagbingka ninyo. Grabe, salamat ka Zubik. Salamat ta res tagbay. O ni Inday Dali, to ano ga sintaw nakakulihan ka guys. Single pa ka dai no? Action. Taken na. Taken na dai guys. Abi kog single pa guys, kaya na yung mga ulitaw diha. Yes no. Sa man Carby. Oy, nanay car. Sige, kay may sa mga rap-rap bi. Isa? Isa gibutang bi. Isa na bi car. Diyan sa kalipak ni rap-rap. Kaya hiniktan na sa picture ba, Bek? Hiniktan na sa picture naman sa kanunay makitaan. Rap-rap, mga rap-rap. Grabe ka sarang busugan sa diya pa dyan. Diya, bing ka diya. Humutak ka dyan. Amingin ka dyan. Tilaw ta. Kaya may hangganahan pagod-pagod. Ngani ba? May kalyo. Na may dari guys, kaya kadyo ka. Diyo dar sila kay linaw. Nadul pa dyan to ang kanais kadyo tanawon. Buntod. Nice. Anday kubing ka. Mix guys, gikan og Singapore. Salamat. Thank you. Asa tabo ni? Makita ang beauty. Hala, dala nabunga lagi sa bingka. Ihatang ni ate ka, hatang ni ate uni kakaw. Si ate uni katiwas. Atong ate. Thanks. Dara guys, auta na magdijot. Para Karong mo nice ang isang hair. tubukin. Kadi man sa paputod na. Na sige dali. Para man ka-arte ka Zubik. Tama ni ani kwan. Ubangan. Straight ra gud kin. Taas na ka isang hukbik na. Pinakadulo ra. Para magwapo. Okay, autan kang ate. Wow! Yan siya. Wow! Bapang Kim oy! Tara nga imong hair. O tara nga imong u. Sinata sa buhok. Tara nga imong buhok. O imong kwan. Nag-plastic ka. Ang ibangan day. Ana. Okay. Tara nga imong liog. Atubang na to, atubang. Ana. I-straight day. Ana. Okay. Lagi, wa pa na sa mapot dibik. Gas sugod sa isang pagkuan. Okay. Tubo kag maajuhon ha. Aron O straight, nga nindot. straight manindot na jud. Hilihok. Ayaw kalingi diri. Dito na tanaw dito. Ngusus, kinukot tanawan.
Ayaw lihok. Pati sa natin, Kim. Wow, nice nagbook ni Kim Kim, guys. Hindi man sa mapa. Kim, nakaka-remembrance na. Mo straight na Kim. Wow. Remembrance ng Ate Maribik ni Mobi. Guys, taga Singapore paning nagupit, guys. Ni ulig Pilipinas mag-out. Da. Oh. Sana all straight nag-hair. Da, grabe. Cute na magag-hair dye. Masugon na yung buka straight para sa aning kulot. Bagay, basta ko rin Kim magkulot. Uy, Nija? Be? Grabe bahaga, chor. Siya na all. Straight nag-hair. Chor. Grabe. Tanawa guys, naputlan na din taon. Ta, grabe. Wow, arang naka-nice ag-hair. Ta, grabe ka, arang ka-biyubhok. view naman ko. Wow, arang naka-nice. Marag Barbie nagdad sa mo, Kim. Wow. Super. mura na ko nag Superman si Kim. Insa sa Kim Kim rap? Muraog? Superman. Nako nice. Superman na rin nasa laag sa Del Monte. Da. Pikachu. Grabe ka. Diyan, ata na ipaanod, be, sa kanang kuan imong buhok, karong bugnaw utok. Mau ba na? Ha? Karong kunong bugnaw, bik. Ato ipaanod na dato. Sige ba, nagdagan ng tubig, ha? Na. Okay, sige. Bugnaw. Bugnaw buot. Kung makay butang saging. Kaya nga naman, ano dahil mo tubo? Ingan na, day. Ingan na, day. Saging. Puno ang saging? Sige, magbutang tag puno ang saging, magbutang patas kuan. Anod. Ingan na, day na. Kuan, palihi. Sige guys, kung magputod mong buhok, butang na Diyos puno ang saging, sa kanang uban, ipaanod po, garong bugnaw. Char, grabing ko pa, hanag ang dalaging ding, mura nagdalagang gamoy. Shush, tabangan. Purma, ano ka? Seryosong naong? Karap? Di ka pa out ni mo mama? Ano man? Kaya na, Kim? Be? Tubang be? Tubang be? Grabe ka. Thank you. Grabe. Grabe ka. Superman dahil siya. Wow. Gamang dalaging ding, uy. Dami tag di mawave isang buhok bik no. Kana mosunod ra tapod magtika Lagi ni isang buhok, Kwan. Kanang natural? Awa ni ba? nipisan ba, ni bala? Bitaw lipis ka zo. Ang kazo ka kuan. Pero mabaga, hindi ko ni puho. Anang nakadai sa buhok ni Kim Kim, guys. Dakara isang pinutlan ato na isang tigumon kaya tang ibutang na to si mong giinganday. Agi mo day umapoto di mo masa man ibutang. Saging. Puno saging. Ato na isang ibutang sa puno saging. Para dali ko na matubo. Okay. So arong dali si Zamot tubo. Grabing ko pa nagamang dalaging ding. Uy. Barbie na, oh. Grabe ga. Cute na. Hindi man isa mapaputol na. Dara na din sa mapaputol yung gawat pa rin si Isang Maribik, guys. Isang Ate Maribik. Karong mabanganan ay maputlag isang hair. Grabing ko pa ha. Ay, ito bang be? Wow, grabe. Ito. Grabing ko pa. Grabe na. Thank you. Thank you, ate. Thank you, ate. Thank you. Salamat. Salamat. Guys, manguli namin. Salamat sa tagbay. Happy trip. Happy trip, season trip. Isang biyahe guys. Padong Singapore na no. Happy trip. Ingat. Tatawa na lang magamanguan. Tatawa na lang magamanguan. Go! Monto namin. Bye. Salamat. Ari namin guys, muli namin. Kay natuog na magilang baby boy. Ari namin. Happy trip. Salamat po. Guys, manguli namin guys. Sama kag kuanday, latay. Uy, gusto lang karaan. Mao kag kuang inday day. Sige. Bunite. Dahil namin guys, ni latay namin sa London Bridge. Pagtanaw. Sa Paghinay. Di sa man dapat si Papa ning tago. Tanay na kayo, tikang-kang sa ka. Dali. So guys, muli nami guys. Salamat ka ajo nila. Dari tagbay. Busog ka miss. Amang gimukbang tilapia. Ara ka kajo. Thank you. Ran jud ka kamay baji guys. Paghinay ka maboy, ginoko, mabuling ka. Tagbang nami guys. Pauli nami. Wow, orang ka nice day no.
Wow, raga view kaso guys. Ana raga ka rin steady raga ka. Guys, ang kanindot kaso. Grabe oy, kanindot. Nice na rin ba ini kabuntag mo imong walang tawan. Tapos no, orang ka nice. Nice kaso si David. Ha? Ito. Ah, wow. Mura tag na sila yung nasud. Ha? Wow, ito na guys. Kita mo guys. Nagka-view guys. Ito guys, ang kanaatbang panoramic na guys. Ha? Puntod. Ano guys? Ano ka nice ka to guys? Ka nice guys no? Tagbang na ta guys. Oh, ka nice guys. Uy. Awa, magka-view mo kita na tuloy no? Wow. Lindo. Lindo ka to guys. Ito. Dahil ito ganina ang lagas tagtukad. Dali ba to, day? Dali no? Lagas big tukad. Dali ganiha guys. Ay, subidaan sa jamo. Jamo. Subidaan ka, pa.